Praise God, maing buntag sa tanan. Nagsagol gyud akong gibate nga murag kakulba og kahinam. Pero sa ingon sa Ginoo sa Lucas nga walay butang nga dili mahimo sa Ginoo kung magsalig ta kaniya. Akong verse nga hatag kaninyo karon makita nato sa namoy Bible makita nato sa pinadayag 3:20 nangyo kang tanan sa pagtindog agi pagbasa nato sa pulong sa Ginoo. Nagingon siya, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako magaprita. Amahan namang langit ng Lord, dako ka magpasalamat ning buntaga Ginoo nga diin gitagaan mi nimo gigayon nga diin makadungog kami sa imong mga pulong Ginoo. Lord, wala ko'y katakos Ginoo. Panagasalig ako kanimo Ginoo nga di ikaw magadugang sa akong kaalam Lord. Bisan pa sana nga minaw Ginoo, ikaw mag-aabli sa ilang mata kasing-kasing Ginoo. Ngaron ang mga pulong nga ilang madungog Ginoo dili kini malabay kawang kun dili among kinabuhi Ginoo. Kini tanan akong lauman o ginapasalamatan yes pangalan Jesus sa panusmuluwas. Amen. Yan tanan sa paglingkod. Ang akong tema nga dalo ning buntaga naga-iskot. The Lord is knocking at the door of our hearts. Igsoon ning buntaga ang pulong sa Ginoo nagahisgot nga ang Ginoo naa sa pultahan. Dili kini pultahan nga nagatuktok pultahan sa simbahan kundi diya sa atong kasing-kasing. Kay kita mao ang templo sa Ginoo. Nganong dili man nato pasudlo ng Ginoo sa kasing-kasing nato? Tungod kay naay isa ka butang igsoon nga ang punto diha tungod sa atong mga sala. Uldo tao ta nga makasasala kay nag-ingon ang Roma 3:23 nakasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. So walay isa sa atoa nga perpekto. Mao nang hinungdan igsoon nga ang matag usa kanato nga dili padayon ang Ginoo gatuktok sa atong kasing-kasing. Ang problema lang diya dugay nato ablihan atong matag kasing-kasing, dugay nato siya pasudlon. Tungod kay naay mga butang nga ang mga tao ang matag usa adunay mga rason. Naay mga rason nga napay trabaho. Dili ko kasimba. Nakoy adtuan. Usahay daghan, usahay bisan ako say kuan ko aning bersikuloha, pero ang Ginoo nasayo sa matag kasing-kasing sa matag usa kanato. Pero ang Ginoo nagsuon nagapailob tungod sa dakong gugma niya sa atoa. Nagahulat siya kanus ata mo abli. Kanus nato ipasulod siya diya sa atong kasing-kasing. Pareha na nagbantay ka sa tindahan. Kung nay mamalit, kanang ikaw mamalit ka. Sige kag maayo, unsa wa may mga bli sa imo ha. Makauna-una ka. Asa na ka ang tao diha? Maingon ba sig nagkaon siguro? Yan, mulakaw na ka. Pero sultihan ko ikaw igsoon, ang Ginoo dili dayon mulakaw kun dili nagapaabot siya kung kanusan nimo ablihan.
gusto sa Ginoo nga iya nga, nga imo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing. Kay tungod niya na igsuon, adunay eksyosis ang matag usa kanato. Maunang dili kasulod ang Ginoo tungod sa atong mga binuhatan. Daghan ta mga rason. Pero ang Ginoo wa magtanaw na. Nagapailob ang Ginoo kung kanus nimo siya pasudlon. Ikaduha nga punto, gusto sa Ginoo tungod sa dako niyang gugma nga sa pagpasulod nimo kaniya, ablihan nimo imong kasing-kasing. Mangayo ka kapasayloan sa imong masala. Kaya nag-ingon ang 1 John 1 verse 9, kung isugid nato ang atong mga sala, siya matinumanod o matarong, aron pasayloon kita sa atong mga sala. Ug hinluan kita gikan sa tanang kalapasan. Mao na ang saad sa Ginoo. Kung pasudlon, kung dawaton na to ang Ginoo sa atong kasing-kasing, ang tanan natong mga nabuhat, papaso niya. Kaya nag-ingon ang Isaias, ang pulong sa Ginoo, nag-ingon sa Isaias nga, bisan pa unsa kapula sa imong mga sala, kung dawaton nimo ang Ginoo, himuon niya nga usa ka puti sa usa ka niebe. Mao nang pulong sa Ginoo. Usahay ang matag usa sa tuwa, usahay night time nga di man gyud nato malikayan. Pero ang saad sa Ginoo, dili ta maghatag og eksyosis nga mao ni usay mao man gud nay nakalisod. Nga usay although giab kuan nato pero usay ginasirad-an nato ang atong pagsalig diya kaniya. Nga unta nakabalo na ta nga ang tanang gibuhat sa Ginoo para sa atoa. Ang Dios dili layo kundi naalang siya kauban nato. Kung dawaton nimo siya magauban ka nato. Kung pasudlo nimo siya sa imong kasing-kasing, ang mga panalangin, ang mga butanga imong wala nimo madawat nimo kung dawaton nimo siya sa imong kinabuhi. Pero nakalitan gyud ko kay na nga gitawag kog pastor, pero murag ana na ko ana kay dito sa akong gijutihan usahay ginatawag ko nilang pastor kay halos tanan mo gud magawa sa akong baba. Usay makashare ko silang pulong. Bisang ginagmay ingon ako ang importante sa matag usa, ang importante sa atong trabaho. Ando na natay pagsalig sa Ginoo. Kay natay pagsalig sa Ginoo, dili ta masipyat sa atong trabaho. Mana usay maanad ko say, pero nakalitan gyud ko kay na ingon ni Brad James nga pastor. Pero murag nalipay pud ko ba nga murag nay dire pag sa simbahan. Wala gid ko nag-expect tungod kay itong paglarga ni pastor sa itong Webis, nag-text ko Abi na ko kung sa iyang gi-text, Brad, pwede mo hangyo? Nako, kunya, wa man ko ka-reply dayon. Ingon siya nga, taod-taod na akong ka-reply, mga 1 ka oras siguro. Ingon siya ko, Brad, pwede ikaw na mo kuan karong Sunday? Dito kumurag nagsagol akong kahadlok o kakulba. Pero wa pud ko kaingon nga dili ko. Sige ko na dugay ko ka-response iya ha. Dili ko basa sa Bible saon ka nako. Andi murag bugat pod nga dili pod ko gusto nga mobalipad ko murag naglibog ko unsay akong buhaton. Kay simpre
Taod-taod pud ko ga gawalis na pero medyo na nakalimot ko ba. Pero ako kalimot kung sa kamaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Nagapa-remind siya, siguro mo ito ang rason siguro nga gusto sa Ginoo nga gamiton pa ko niya. Bisan mo buon ang akong pulong. Kabalo man ko nga ang matag usa ka to siyempre baguhan ko dili kay ko taas mo wali. Kay murag dress da ba murag ikaduhanan ako kay katong sa una gibilin pod mi ni pastor kaning pastor nato. Ako pinukuan na to pero nakalitan pod ko ato. Pero ang kabalo ko ang Ginoo adunay tumong, adunay plano sa matag usa ka nato. Katugong ko na lang gidawat ang ingon ni pastor, sige. Pero ingnon lang ako si pastor, pastor tabangi ko ampo nga giyahan ko sa Ginoo. Tungod ko wa ko'y kaalam. Sige Brad, ingon siya. Mo to nga sige ko gikan ato, sige ko study sa kuan. Nako, nangandam ko pud ko unsa kay kung ikuan ha. Pero nagampo ko sa Ginoo unsay ihatag niya. Daghan man bersikulo akong gi-estudyo pero mao ni nga verse nga pinadayag 3:20 nga nagingon nagatindog ako sa pultahan sa imong kasing-kasing ug nagatuktok ug kinsa katong muabli ako musulod kaniya ug siya uban kanako mao nang kanindot sa pulong sa Ginoo igsoon. Akon abrihan nimo imong kasing-kasing ang Ginoo maghahatag og pribilehiyo. Ang Ginoo maghahatag og mga panalangin nga wala nimo madawat sukad-sukad. Tagaan kanya kalinaw. Samuta katong mga blessing nga imong gipangandoy nga wala nimo madawat. Isalig lang nimo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ana ang kanunay. Kung bisan asa ka padung, kung abrihan lang nimo imong kasing-kasing. Kaya nag-ingon ang John 1:12, apan ang tanan nga midawat kaniya gihatagan niya sa katungod mamahimong anak sa Ginoo. So kung pasudlo nimo ang Ginoo diha sa imong kasing-kasing igsuon, himuon ta niya nga iyang mga anak. Dawato na to ang Ginoo igsoon. Pasudlo na to siya. Dili na to tagaan og babag. Nga dunay makababag sa tuwa. Kundi ablihan na to ang atong kasing-kasing. Nindot kayo mga pulong sa Ginoo. Kitagaan ang matag usa sa Ginoo og higayon. Kay gihigugma ta sa Ginoo igsoon. Ang Ginoo mapailubon kanunay. Nagahulat siya kung kanusan nimo siya ablihan. Kay kung pasudlo nimo siya igsuon, kining panahon na dawato na nato ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Dili na ta maghataw og daghang rason. Kaya ang mga saad sa Ginoo naghingon sa 2 Peter 2:4, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang saad. Gusto lang niya nga ang matag usa dili malaglag. Gusto sa Ginoo igsoon ang matag usa kanato dili malaglag kun dili magkinabuhi diha kaniya. Pero anay ubang mga tao
nga giabusaran ang kamaayo sa Ginoo. Gabi ka pa mapailobo ng Ginoo. Gitagaan ta niya higayon. Gitagaan ta niya og mga higayon nga diin maghinulsol. Pero unsay iyang gibuhat sa mga tao giingon diri ugi abusaran ba nimo ang iyang pagka mainantuson o pagkamampailubon? Wala ka ba masayon nga gikaluy-an ka sa Dios aron maluwas? Gikaluy-an ta igsoon. Gusto sa Ginoo nga ang matag usa maluwas. Magadawat kaniya. Tungod kay ang gugma sa Ginoo sa matag usa diya sa John 3:16 iyang gihatag iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig Amen. Mao ka na ang gugma sa Ginoo igsoon. Gusto sa Ginoo nga pasudlo na nimo siya diha sa imong kasing-kasing. Magkinabuhi kita diha kaniya. Kay gipakita sa Dios ang iyang gugma sa matag usa nga kung ablihan lang nimo imong kasing-kasing diha sa Roma 5 bersikulo 8 apan gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato nga samtang makasasala pa kita namatay si Jesucristo tungod kanato. Mao na ang gusto sa Ginoo igsoon. Nga atong huna-hunaon nga ang gibuhat sa iyang anak nga napalansang siya sa krus. Tungod kanato. Busa ning buntaga igsoon. Ako mag-ingon nga ang Ginoo nagatuktok sa imong matag kasing-kasing. Naghulat lang siya kung kanus-an nato pasudlon. Dili kini pultahan sa imong panimalay kun dili ang pultahan sa imong kasing-kasing. Dawata siya igsoon. Kay sa pagdawat nato kaniya, kay pagdawat nimo kaniya, magauban siya bisan asa ta. Kung mangayo kang mga panalangin, ihatag niya, tagaan kanyang kalinaw. Mao ginhangyo ng akong matag usa nga dili na ta maglangan. Kay ang Ginoo nagatuktok sa matag kasing-kasing nato. Naghulat lang ang Ginoo kung kanus-a. Ang Ginoo dili maglangan. Grabe ka maluluyo ng Ginoo sa matag usa kanato. Taas kay siyang pasensya. Dili siya gusto nga ang matag usa sa ato ang malaglag. Nining buntag igsoon nahihagit nako sa matag usa nga kun unsa mang ang imong diya sa imong kasing-kasing ayaw na pagduha-duha. Ablihi. Dawata ang Ginoo. Kay sa pagdawat nimo kaniya tagaan kaniya og kalinaw. Ug tagaan pa kaniya og kinabuhing dayon. Ison gihagit akong matag usa bisan mubo ning pulong. Nga mangalagad ta sa Ginoo. Dili na ta manumbaling. Kay nasugdan na natong ipasulod na nato ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing una-una.
siya lay atong i-priority. Ug bisan pa mobo ning pulong ginhangyo ang tanan sa pagtindog, magaprita sa atong panapos na pulong.